So what's up guys, for today's video is wala tayo lingaw ron, so mag-iping sa magdula, nag-iping karon. Ang tawag na ako isang amigo kay magdula mi dire. Papalit na tong sudan paniud to ron. Goods kay yung resulta. So the way na siya karon o pabuto na to. Sige ra siya giga pero wa siya dulog. Hoy tapulan. So guys, abot ng baboy guys. Tara, galison na galaog. Oy! Na. Okay na. Okay, naog ko. So guys, takbo na to ang baboy ron guys. Si Dalani. Guys, bodaya si Susi guys. John! Si Dalani mo, John! Sorry ba? Ay, agad. Ulit suguno. Daron. Ora, dyan rin eh. Ta. Amigo na, goods. Wala may duty te kay absinot man. So what's up guys, ayun. Asa tagbilang karsones? Itadrid kayo. Digon pod. On. Yawa payong lagi ka karon. Yawa ang sudan. Sudan check. Lechon guys. Ini goods ni. Rato surprise. Kini. Kaigo ni mo ni. Kana? Kadagan pa na. Sigod na mo. Dagan ka na. Sure ka? Sure? Ha? Sure? Ay, go na guys. Kumbate ni Ron. Roletter na. Oy, cook. Good, sana tayo cook. Ata ni sukles financer. Unsa day ka? Ano, butang. Putas pizza ang cook no? Unbox na dira. Okay. Saging. Unbox na itong puta ikit tiri putang kay telami gani. Uish. Ayoko Yaya is libre ay. Oy napawat. Abi ko pag isa ray paa do lagi paas manok ron. Unbox na buta dira. I-take over na mo si Lupin dira. Sagol to ba? Birahe. Kalami kaya na. Oy. Wow. Na all dire sa Lupin. Ano paniud to? Ano to? Ay kan-an si Lupin unsa day ka? Saging unbox saging. Unbox mo saging dira. Buang. Basta ra. 15 kilo. So lami kaya mga sudan guys. Ano itawag og hab-hab daron. Ub-kub ta dyan rin pa. Ang luto, ay kuha ng bahaw dira kay automatic na. Upo ng bahaw sir. Ha? Upo ng bahaw. Pupo ng bahaw ron. So guys, ang ahon ta guys. Ikaw na dira, nanganda pa ka nga di pa ka manghatag kod. Ako sugay kay mga awan aning duha tura gilamon tuara kalami bato oy gidungagan pa gyud okay ra nya okay ra lami kayo okay ra man din na dira ikaw sige ra kaon dira panghatag mo na mo kauban naluspad na nagpaibog bagay kanay mong pako tuwa na gilamon sus kalami basag paod tuwara na hulog kumbate gyapon luslos na suka kaon gyapon lami kay nanggikan na hulog sa lamisa kay limpyo kay naguys na unsa di ka tinapuhan ang lamisa ha ato niyaging tuig lami ay kaon sa duha oy uy dakuha kay ana uy ana kanang dako kay na matunlan yung gana ron madunlan yung garon lantan yung gadira galit ron kirig yung pinahahat ba sus tuan na piyong kasi mong mata lagi tuan na nadunlan na wana kirig na gini last ball na gini tagay sa nato ang itong matubig dira tagay dira imna na tuwara panapiyong-piyong mas mata mura yugkok taste the feeling kalami ba ay nagkuha dira undang na dira
So guys, busog na kayo mga atabs ba yo? Ay klaro mga guys, dagway oy. Kaya mo sa kan video ma, malaagi sa tindahan nga pinakabarato. No, shoutout son kay ina no video, shoutout kay shoutout. Shoutout na to si John Ray sa Mr. DIY. At wala agad nga butan ka na. Pisoy pa yun. Asa na? Butan ng pisoy. So guys, mauna to. Sure mo? Asulanin nyo good. Giroanin niyo good murag sa tagay na hubog.